kining utangon ba, murag nakuratan ko gabi tol, pag-abot ko dire syudad. Gikas probinsya, murag nakuratan ko, nakuha na po budget. Uy, gabi ha pagtubo, 6 trillion 793 billion. Karon tuiga. Di apatas tunga-tunga nining maong tuig. Wahinon ko kadungog nga mag-supplemental budget sila. Mao ba? Apil ba ka nini? Asa man ay kwaon ang impeachment trial nining Vice President Sara unya sa Hulyo 6 magsugod? Namudagan man ay yun silang abot pa ning Enero o Pebrero. Ganong ang ilang budget nga ingon ang House of Representatives ha? Ang mga prosecutors ingon nga na ay mga volunteer nga mga abogado para sa prosecution matay. Kaning mga abogado simple kayo. Sa habig ni Jerwin Luistro o kaning uban silang Bicol Tarok Porteles Tireredon moingon nga voluntaryo maghago kamo naminaw maghago kahagyod ang abogado og aron lang musikat siya o niya mag-ilhan ang iyang kamay laki o kabanga o kapulpol ba hinoon aron mo adto sa impeachment court nga mailhan sa bulay uga ni abogado ha. Mutuo mong voluntaryo na or mutuo ba mo nga wa man ni siya suhuli pero voluntaryo na pero ang allowance ani hundreds of thousands mo tingali. Kani duha na rin kapaingnan nganong ingnon nimo voluntaryo aron di sila kabuhis. Tanan na nga mga bayad karon ang IBP ha Integrated Bar of the Philippines kanang mga abogado bisan lang ganig gagmay nga mga papilis imong ipatrabaho og abogado pa notaryohan. Daan sila kaugalingong kanang taripa. Unya, og moingon nga, gibayran ko sa prosecution panel para kuan. Buhis dire. Ang pangutana, tanan ba yun, volunteer? Way labot sa 11 ka mga panel of prosecutors nga gikan sa ubos may balauranan. Unya, og moingon ka nga, sa among mga abogadong ni voluntaryo dire. Matay di ka na puspusan sila mga pamilya. Labi na sa asawa siya. Sige, nagag-voluntaryo dito niya. Wala tayo bugas dire. Gawas atong lorna kapunan. Kaya gungguwang ito. Wala mo ito. Murang di mantingin sa. Wala mo siya na maminyo. Munang ang pangutana ni voluntaryo na maginitanan. Di po mag-usik ang gobyerno o kwarta ani tamas ginhawa gikan sa pagsugod hangtod mahuman ang impeachment trial judgment until sa judgment day. Kung ang ilang paningkamot diha mapaltos na dili nila di sila kakuhag ni size ayay. Naloko na. Matod pa sa akong mga amigong taga Davao nga tago lang mo daan. Kaya ang manimaos ko no namulong na si Congressman Pulong nga siya'y manimaw. Ba? Kaya si kanhan information na kayo, may mag-istoros Pulong. Pero, kanto po di ay hingalag Abi Andres. Katong naigos, matay, suga tong liphok ni, straight ni Sarah. Uy, 2011 pa man to. Kato bang court sheriff nga gisuntok ni Sarah, kaupat, kausa igos naong. Sundan og dapit pos naong. Mao ba? Sunod, ang last na nga igo, katong dapit sa baga. Gikuha to siya sa prosecution as witness unta aron pag-establish sa unsa ka grabe ang tantrum aning Vice President Sara kun musuko aron i-connect nila atong iyang bahad sa presidente mga kung mamatay gani ko patya na ko gikistorya nga patya na ang satanas nga ugnaw nga asawa sa presidente. Di ba na ibirhin nun ugnaw Lisa Araneta Marcos? Patya ng tambalos-los o patya ang presidente. Pero mamatay na siya. Ikaw si Vice President Sara. Boto'y gustong i-establish sa prosecution nga ilang ipakita nga pirting dunay tendency nga ang Vice Presidente umuguwa ng ihang kamaldito manuntok og sirip. Ikaw ang sirip siya. Ano lang kung apel ninyo anang intawon ang kuan oy? Anang testigos sa impeachment kay hagbay rang na ayo ang hubag sa naong itong igos kumong Sara. Dugay na kaing nahimong, dugay na kuno kaing nawang hubag. 2012 na, na may hubag. Mao ba?
Wa po siya hinuon niyo nga katong gango niya ngipon na tangtang pagsuntok kay wa man to siya gango ting ngipon pangag mo to. Mo na nga ang gobyerno at tuar gyud pirme ang sentro sa kanang giingong sentros Manila at sentros nasod ang Manila tuar ito ang samo kaayo unya tuar itong ginastuhis kwartang gikan sa inyong buhis nga ingnon na mo nga mangutang na pud mi para ninyo. Oray na kanindot ang gobyernohan kay mangutang sila ray magbuot og asa dapit mangutang pilay utangon pero kamo maitahan. Mao ba? Grabiha kita susluuyas mga Pilipino aning ilang kabuang oy. Mura mag kita mo wa kata ulog-ulogi aning maayo. Ang pait kay mura kag ilaga nga suod gahong ani. Mao ba? Kung manrabaho ka, automatic nga buhisan ka. Withholding tax wa pagkakakobra sa mong sweldo, kuhaan na lang nana ang gobyerno ni kobra ng withholding tax para nimo. Kana sa mga trabahante, sa mga negosyante pwedeng buhis og daghan, pwedeng bubuhis og tinuod, pwede po smuggling taagi. Kay mo ingon po ni mga negosyante, perti daghan ang kawaton na nila flood control. Mao ba? Mao ni nakangilad karong mga panahon na mutuo ba mo nga kanang 7.2 trillion nga budget adto ginapadong sa katawhan or pila may padong sa ilahang kaban. Sus inig mag-uwan ro dade. Nako amigong dakong officers police. Sus mupos dere sa nga nag-uwan na pod dati mahinumduman ani. Naloko na. Mo gina kay sus batay atong usang adlaw ha. Sabado. Perting pagkalaw mas baha. Tubig baha hapon naman to. Ikaw na kung umigo na puyos Edmond dapit. 5 kalawom ka na baha des Bayanihan dapit. Bayanihan Basak ba? Bayanihan Village. Kanang tungo na ng Grahe Series. O niya, kagahapon, dito na po Stargunol, perte na pong lawas tubig baha dito. Kay matod patungod sa flood control. Sa may flood control, sa gikontrol ang baha, aron mulawam ang tubig, aras kasada. O niya, magsige pa mo. Kundi mangutang ang gobyerno, unsa may gamiton pagpanagan aning gobyernohang gidumala og labing matod pag labing tambalosros nga nagdumala sa ubos Bible oranan og madunggan kang may krama ingnon ka nga Uyawa! Pawa! Uyawa! paano ni problema ron kamong mga magbubuhis kita besan og mamalit ka ang agli ka mo palit na di masan pwede sige lang kag utang may bayad kana tanan mahogya mo kang ilaga nga na shots banga gani kay dili man mahitabo nga matag panrabaho nimo kada sweldo kuhaan kag withholding tax inig palit nimo ultimong asin kuhaan kag buhis permanente kang shots kabo niya. Mao ba? Inig abot sa panunanan ang mga leaders may magbuot og saan paggasto ng imong buhis utang wag tuo inig kahurot sa kwarta inutil ang gobyerno apil ang mga Pilipino. Looya. Ingin ani ka, ingil ading gobyerno ha, patay sukwahe sa ubang mga nason nga hugot kayong depensa sa ilahang mga empleyados gobyerno, ilang mga leaders nga kawatan kayo, ubang mga nason ha. Automatic, atong malikon ha, binalik ni. Kung ang balaod sa Pilipinas, ang balaod sa Japan mo, ipatuman din sa Pilipinas, nga kadtong masakpang kawatan o ipasangin ng palang kawatan, pungkol, putlas gamot, Japan, maghikog nito. Tan-ano ko, sa tanang politiko, anong Pilipinas, porgid pungkol? Mao ba? Mapuros pungkol kay Pilipinas. Dahil kani pamilya nga, ang imong ilhan kani ato, pagsugod ng politika, wag gini sa negosyo, eh. Why negosyo, bisag buy and sell, kanang bayabas og sili na ba, wag yun. Pagkapil din niya ito ni aging tuig, ay pwerte naman pagkadato, 5 kag tibuok, usa ka floor sa building, giabangan kay opisina na niya sa iyang negosyo. Naloko na. Minsan ko mangutanan gano'n nakapuhunan man. O niya, hangtod ka ron, wala bagyan in taon. May mutang kayo, di sila katuong mapildi sila. Ang ilang kalaki,
murag sige na lang hinuon og sige na lang puspos social media panaway sa nakapil din niya. Mao na niya. Anton karon murag nag-uol gyapon kayo. Hay naman der, by the way, hay naman der viral kasi hilom nung kayo. Wa naman ko kakita, wa may na may tigpasa na kong link kay murag i-block man ko ano niya mo tanaw to di mo kita. Hay naman Byron di ay murag nahilom. Mo lagi na ako balikon Byron. Undang lang junior kay baton pa nimo 65 anyos. Tiguwang lang kuno ka. Ingon ka. Unya. Ikaw ba? No, ano tiguwang na ka? Unya, ang imong sige vlog mangisingisi ka murag nikalit og murag gikan sa kanabang nikalit og eclipse ba? Ako lang balikon tong ako na nadunggan has kong amigo nga suod ni Samsam Golias Mayor Talisay ato ni aging simana mo huibis mo to nga mao lagi na luoy ba og tinuod tong iyang gisulti nga kulatado sila sa social media ug sa mga tao nga tulisok nila si Samsam Golias akong balikon na nga wa gyud niya pangasawa ning asawa wa gyud niya pangasawa na siya aron tamhangan. Ikaw ba? Sigurado kung pinangga, yun niya, pero sus, pagkulatag mayo social media tungkol ano itong bagyong tinop. Ayo, samsam ba ako'y labot, iwagin may kahibawa na. Akong pagduda, kung tinuod iyang giingon, ha? Nga kanang 54 ka mga flood control project, anang mananga river lang. Mananga, hagi ka na babaw. Kanang 54, unyap di awas na hinoon pastina. Ikaw ba? Di ba ka nakapaldog mayo ni ang mag-uyuan ra og pag-umangkon nga Kirante. Ang QM Builders ni Alan Kirante og ang Kirante Construction ni Jonathan. Pero nailing gamay. Nga naman, nga og buadto sa Amerika, makita kas video nila, kanang ilahang mga posting sa social media, makakita kang nga naman na silang naaman po Jonathan Kirante ka koy-koyog mas magtiayong kongresista og mayor. Ikaw ba? Di sa kumutuong niingon ang mayor sa Talisay nga, si Samsam Golias ug si Ria nga kongresista nga, kuyog tadritan kami gasto, kami pliti nimo di sa tingali, di tingapon mao. Basin og ang kontraktor mismo, mo ni gasto sa ginansya niyang dako kayo, nga giingong dunay posibleng higanting multo sa mga project nga gipahigayon sa Talisay, di na may mutang ang Mananga River. Mo na diyan, mo nang kamong mga kongresista karon pagbantay na mo kay basig kalitan na mo hagsa diag budget di mo kay bao nya kanang suba wa mo di ba na mapanagiyag kuan di ba na mapanagiyag ni bisang kinsa kay owned by the state pala so basig ingon ana posible pod pero kung tinuod nga nakahibaw mo badlo nga kung tinuod nga wa mo kay bao pero kidadaan mo is OP lahi po ng istorya ha.